Amen. PSRP, nilangkob nga hisgutanan. Sudlanan ngadto sa kadungganan, tao sa Dios nga bug-os nga sinangkapan sa pagkaginamhan diha sa grasya nga naa ni Kristo Jesus, aron hingpit nga matuman ang atong pagpangalagad diha sa bugtong talagsaong pagpangalagad sa pamatigayon sa Dios. Simana 5, puluhan, tao sa Dios nga bug-os nga sinangkapan sa paghanggap o paginhawa pagawas sa pulong sa Dios nga gininhawa sa Dios. Unsa may gipasabot sa bug-os nga sinangkapang Dios tao? Ang usa ka Dios tao, tao man nga nakaambit sa kinabuhi o kinaiya sa Dios, nga nausa niya sa kinabuhi o kinaiya, ug busa nagpadayag sa Dios. Ang bug-os nga sinangkapang Dios tao, tao man nga naa sa espiritu, nagbasa sa Biblia uban sa daghang mga pag-ampo o pagpangamuyo aron makahamgap sa Dios pasulod og masangkapan sa pulong ingog espiritu aron makaginhawa og Dios pagawas ngadto sa mga tao. Ang bugtong tuyo sa Dios kana mang makabaton og giniusang Dios tao aron mahimong iyang hiniusang pagpadayag. Wala magtinguha ang Dios og maayong mga tao, kundi mga Dios tao nga dunay gininhawa sa Dios. Bukos nga naumulan sa espiritu ang mga mananaog sa ato pa sa pulong sa Dios ug nahimong pangasauno ni Kristo ug sa bag-ong tao. Ang hiniusang Dios tao nga dunay gininhawa sa Dios ingong espada aron mapatay, magbuntog sa kaaway sa Dios aron mapadayag ang mga anak sa Dios. Karon maadto ta sa talamdan. Dunalay tulo ka mga Roman numeral ang atong talamdan. Ang Roman numeral number 1, naghisgot ni siya sa katapusang or tinguha sa Dios nga makabaton og Dios tao nga dunay gininhawa sa Dios. Unya ang Roman numeral number 2, naghisgot ni siya sa 2 Timoteo 3:14 ngadto sa 16, kalabot sa paagi sa pagdawat sa gininhawa sa Dios. Og ang Roman numeral number 3 sa Efeso 6:17 ngadto sa 18, paagi sab sa pagdawat sa gininhawa sa Dios. Balik ta sa Roman numeral number 1. Ingon ang Roman numeral number 1, ang kinatapusang tuyo sa Dios pagpakabaton maghiniusang Dios tao nga niusang magpadayag niya. Wala magtinguha ang Dios og maayong tao, kundili Dios tao, tao sa Dios nga dunay gininhawa sa Dios. Ang A, B, C ug D, una ang A naghisgot ni siya sa Genesis 2:7, ang B sa Juan 20:22, ang C sa 2 Timoteo 3:16, ug ang letter D nahog siya og summary or lakbit asoy sa tulo ka mga punto. Ang A naghisgot sa pagporma og paginhawa, especially sa labi na gyud sa Genesis 2:7 kalabot sa atong espiritu. Ang B sa espiritu ni Kristo nga giginhawa sa mga tinun-an. Ang C sa pulong sa Dios. Unya lakbit asoy ang letter D. Ang letter A nag-ingon, gipurma ni Jehova nga Dios ang tao gikan sa abog sa yuta o giginhawaan ang mga buho sa ilong sa gininhawa sa kinabuhi og nahimong kalag nga buhi ang tao. Niingon ang nota sa City 5 sa Hebreano ni Shama, gihubad nga espiritu sa Proverbio 20:27, nagpakita nga ang gininhawa sa kinabuhi nga giginhawa ngadto sa lawas sa tao nahimong espiritu sa tao, ang tawhanong espiritu. Ang espiritu sa tao mao ang galamhan niya sa sulod aron makakontak siya sa Dios, makadawat sa Dios, masudlag Dios og mahilis sagol sa Dios sa tibuok niyang pagkatao, ingon nga iyang kinabuhi og tanan. Gituyo gyud kining porma sa Dios og gipakasama kamahinungdanon sa mga langit ug sa yuta diha sa balaang pulong sa Dios. Ang espiritu sa tao aron man mosimba sa Dios ang tao. Sa Juan 4:24 niingon, ang Dios espiritu ang magasimba sa Dios, magasimba sa espiritu ug sa pagkamatinud-anon. Unya sa Juan 3:6 ipanganak pag-usab sa Dios ug mausa sa Dios aron makagawi ug makakinabuhi ang tao nga organikong nausa sa Dios para matuman ang tuyo sa Dios. Ang ginhawa sa kinabuhi nga giginhawa sa mga buho sa ilong sa tao
dili ang kinabuhing dayon sa Dios o ang espiritu ba sa Dios. Wala madawat sa tao ang espiritu sa Dios sa wala pa iginhawa sa Ginoo ang Espiritu Santo ngadto sa iyang mga tinun-an sa adlaw sa pagkabanhaw niya sa 1:20-22. Bisan pa niana kay nagikan man sa ginhawa sa kinabuhi ang espiritu sa tao, sama kini sa espiritu sa Dios. Mao nga makapalatay ang espiritu sa Dios nga nasa espiritu sa tao og makakontak sa Dios og mausa sa Dios ang espiritu sa tao. Sulod sa espiritu sa tao, naay tulo ka kagamitan. Ang konsensya nga makapahibalo sa tao sa gimatarong sa Dios o sa gihukman niya. Pakigambitay aron makakontak, makasimba o makapakigsultianay sa Dios ang tao. O direktang pagbati nga naghatag sa tao og laktod nga pamatyag sa Dios og laktod nga pagkasayod gikan sa Dios. Dugang nagsaysay ang sunod nga mga punto sa 1, 2 ug 3 kalabot sa atong espiritu. Ang uno, ang ginhawa sa kinabuhi nga giginhawa ngana sa lawas sa tao nahimong espiritu sa tao, ang tawhanong espiritu. Ang dos, ang ginhawa sa kinabuhi nga ginhawa ngana sa lawas sa tao dili ang kinabuhing dayon sa Dios o ang espiritu ba sa Dios. Apan kay nagikan man sa ginhawa sa kinabuhi sa Dios ang espiritu sa tao, sama kaayo kini sa espiritu sa Dios. Mao nga makapalatay ang espiritu sa Dios ngana sa espiritu sa tao ug makakontak sa Dios ug mausa sa Dios ang espiritu sa tao. Mao nang ningon ang Roma 8:16, ang espiritu mismo ni saksi uban sa atong espiritu nga mga bata ta sa Dios. Ug ang 1 Korinto 6:17, siya nga nausa sa Dios o sa Ginoo usa ka espiritu. Bisag doon na gininhawa sa Dios ang tao, apan sa gigisgutan ganiha, na dili kini ang kinabuhing dayon sa Dios. Tungod na ang tao nagkinahanglan pa sa pagginhawa sa Dios ngadto niya, ingon nga espiritu aron mapaambitan siya sa espiritu. Munang niingon ang letter B, niginhawa siya ngadto nila og niingon nila, dawata ninyo ang balaang pneuma. Sa ato pa, dawata ninyo ang Espiritu sa Juan 20:22. Unsa man ni nga Espiritu Santo ang gisgutan sa or kini nga pneuma or balaang pneuma nga gisgutan sa 20:22 sa Juan. Ang nota nag-ingon, kini ang Espiritu nga giulat sa 7:39 o gisaad sa 14:16 ngadto sa 17 sa 26 sa 15:26 o 16, 17 ngadto sa 8 ug 13. Busa ang pagginawa sa Ginoo sa Espiritu Santo ngadto sa mga tinun-an, maoy katumanan sa iyang gisaad nga Espiritu Santo isip maglilipay. Lahi kining katumanana sa naa sa buhat 2:1 ngadto sa 4 nga katumanan sa saad sa amhan sa Lucas 24:49. Sa buhat 2 ang espiritu ingon nga kusog nga hangin nga ni haguros ni abot ngana sa mga tinun-an ingogahom alang sa ilang pagbuhat. Dinhi ang espiritu isip ginhawa, giginhawa ingon nga kinabuhi ngadto sa mga tinun-an aron ilang makinabuhi. Sa pagginhawa niya sa espiritu ngadto nila, gipaambit sa Ginoo ang iyang kaugalingon kanila isip ilang kinabuhi og tanan. Sa ingon niya na matuman ang tanang gipamulong niya sa kapitulo 14 ngadto sa 16. Maingon nga ang pagkahulog sa yuta aron mamatay ug ang pagtubo gikan sa yuta magtransforma sa lugar sa trigo ngadto sa laing porma nga bag-o ug buhi. Ang kamatayon ug pagkabanhaw sa Ginoo nag-usab-sab sa iyang dagway gikan sa unod ngadto sa espiritu. Isip katapusang Adam diha sa unod pinaagi sa pagkamatay ug pagkabanhaw, nahimo siyang espiritu nga taghatag og kinabuhi. Maingon nga siya ang pagkalawas amahan, ang espiritu sab ang pagkaamgo, ang realidad niya. Ingon nga espiritu giginhawa siya ngadto sa mga tinun-an. Ingon nga espiritu gidawat siya sa iyang mga magtotoo ug niagay gikan nila isip mga suba sa buhing tubig. Ingon nga espiritu nibalik siya sa mga tinun-an sa pagkamatay ug pagkabanhaw niya. Nisulod nila ingon nga ilang maglilipay ug nagpabilin dayon diha nila. Ingon nga espiritu makapuyo siya sa mga tinun-an ug makapakinabuhi nila pinaagi niya ug uban niya. Ingon nga espiritu makapabilin siya sa mga tinun-an ug makapapabilin nila diha niya.
Ingon nga espiritu, makaanha siya uban sa amahan sa nahigugma niya o maghimog puloy-anan uban niya. Ingon nga espiritu, bug-os niyang mapaamgo sa mga tinun-an ang tanan niyang pagkamao ug nabatunan. Ingon nga espiritu ni anhi siya aron makigtigom sa iyang mga igsuon nga maong iglesia aron magpaila sa ngalan sa amahan kanila ug magdaig sa amahan sa ilang taliwala. Ingon nga espiritu, makapadala siya sa iyang mga tinun-an alang sa tahas niya uban niya mismo isip kinabuhi og tanan nila ingon sa pagpadala sa amahan kaniya. Tungod diana takos silang mo representar niya uban siyang pagbulutan diha sa pakigambitay sa iyang lawas aron matuman ang iyang tahas. Ang mosunod nga mga punto 1, 2 ug 3 dugang nagpatin-aw niini. Ang balaang nyuma mao ang Espiritu Santo o balaang ginhawa. 2. Sa Ebanghelyo ni Juan, dunay 3 ka matahom kaayong pulong. Ang pulong, ang unod ug ang ginhawa. Ang pulong mao ang Dios, ang unod mao ang tao, ang ginhawa mao ang Espiritu. Nahimong unod ang pulong aron magtuman sa balaodong katubsanan. Unya nabanhaw aron mahimong balaang ginhawa nga nagpuyo sa sulod nato ug nagsangkap nato aron organiko tang maluwas. Punto C, may kalabutan ni siya sa 2 Timoteo 3:6. Kalabot ni siya sa ganiha, kalabot ni Kristo nga espiritu ug karon kalabot ni siya sa pulong sa Dios. Ningon ang C, ang tibuok kasulatan gininhawa sa Dios. Ang nota niini nag-ingon, nagpakita kini nga ang kasulatan, ang pulong sa Dios paginhawa sa Dios. Ang pagpamulong sa Dios paginhawa niya. Busa espiritu o ginhawa ang iyang pulong. Tungod diana pagkalawas sa Dios ang espiritu ang kasulatan. Busa ang espiritu gyoy elemento pagkamao sa kasulatan. Mayngon nga ang pusporo mo elemento sa pagkamao sa mga palito sa pusporo. Kudliton gyud nato ang espiritu sa kasulatan. Pinaagi sa atong espiritu aron mosiga ang Dios nung kalayon. Isip pagkalawas sa Dios espiritu ang kasulatan, ang pulong sa Dios pagkalawas sab ni Kristo. Si Kristo ang buhing pulong sa Dios ug ang kasulatan sinulat nga pulong sa Dios. Ningon ang uno, ang kasulatan, ang pulong sa Dios pagginhawa man sa Dios. 2. Ang pagpamulong sa Dios pagginhawa niya. Busa espiritu o ginhawa ang iyang pulong. Lakbit asoy sa punto D, nagpadayag kining tanan nga isip tao sa Dios nga bug-os nga sinangkapan nga dunay ginhawa sa Dios. Kinahanglang mo gamit ta sa atong espiritu. Papadayunong mo dawat sa espiritu ug mo hanggap sa pulong sa Dios. So makita nato nga una, ang Dios nagbuhat, naglalang nato ug giginhawaan ta aron ang tao dunay espiritu. Ug kay duna naman tay espiritu, mahimo natang maginhawaan ni Kristo sa diyang pagkahimo niyang espiritong taghata og kinabuhi aron makaambit ta, makadawat ta sa iyang espiritu ingon nga kinabuhi. Unya aron mapadayonon nato ning mapahimuslan kini nga pagginhawa sa Dios, nagkinahanglan ta sa pulong sa Dios nga gininhawa niya nganhi sa atong tibok pagkatao. Adto ta sa Roman numeral number 2. Ang giginhawa sa Dios nga kasulatan mapuslanon alang sa pagtudlo, pagbadlong, pagtulid o pagmatuto diha sa pagkamatarong aron mahingpit ang tao sa Dios, bug-os nga masangkapan alang sa tanang maayong buhat. Ubos niini dunay 3 ka mga punto. Ang unang punto A, nagisgot ni kung unsa man ang paginhawa kabahin sa Dios. Unya sa B, unsa man ang paginhawa sa atong bahin. Unya sa punto C, unsa may lugwa sa paginhawa. Balik ta sa punto A. Gininhawa sa Dios ang Biblia. Kining gininhawaa mao ang espiritu ug naghatag og kinabuhi ang espiritu. Niingon ang Juan 6:63. Ang espiritu mao'y naghatag og kinabuhi, walay pulos ang unod. Ang mga pulong nga gipanulti ko kaninyo, espiritu ug kinabuhi. Ningon ang nota sa 63:1, man sa paggabanhaw ug pinaagi sa paggabanhaw si Ginoong Hesus nga nahimong unod, nahimong espiritu nga naghatag og kinabuhi, nga tataw gyung gihisgutan sa 1 Korinto 15:45.
Ngun man nga espiritong taghatag og kinabuhi nga mahimo siyang kinabuhi og sangkap sa kinabuhi nato. Kung dawaton nato siya isip manluluwas nga gilansang sa krus og nabanhaw, musulod nato ang espiritu nga naghatag og kinabuhi aron magpaambit og kinabuhing walay katapusan nato. Gidawat nato si Ginoong Hesus apan nabatunan nato ang espiritu nga naghatag og kinabuhi. Dugang nagsaysay ang 1 ug 2. Paghanggap gyud unta nato sa Dios ang pagbasa nato sa Biblia aron madawat nato ang kinabuhi, og pagginhawa pagawas gyud unta nato sa Dios ang pagpanudlo nato sa Biblia aron makapaambit tag kinabuhi. Ang tao sa Dios nga bug-os nga sinangkapan nagbasa sa Biblia pinaagi sa tanang pag-ampo o pagpangamuyo diha sa Espiritu, aron muhanggap sa Dios og nangalagad sa pulong ingon nga Espiritu, aron iginhawa pagawas ang Dios ngadto sa uban. Punto B. Sabahin sa Dios, paginhawa niya ang Biblia. Sabahin nato ang Biblia, aron man madawat nato ang ginhawa sa Dios, nga kaayuhan nato sa upat ka butang: pagtudlo, pagpadlong, pagtulid o pagmatuto diha sa pagkamatarong. Ang pagtudlo pareho ra sa pinadayag. Ang pagtudlo mao ang pag-abli sa tabil aron dunay makita ang uban sa tuloosang nga Dios og sa iyang pamatigayon. Mao nang niingon ang Epeso 1:17 nga ang Dios sa atong Ginoong Hesukristo ang amahan sa himaya maghatag unta ninyo sa espiritu sa kaalam og sa pinadayag aron hingpit mong makailan niya. Og sa 3:9, og magpahayag sa tanan aron makakita sila sa pamatigayon sa misteryo nga sa nilabay nga kapanahon na tago diha sa Dios nga nagbuhat sa tanang butang. 2. Nagikan sa pinadayag nga nakita nato ang pagbadlong. Naa na nga ni tayo makita nga iya sa Dios makaamgo ta sa atong mga sayop. Sayop nga mga binuhatan nga makakulangon og mga sala, ug ang resulta mao nga mabadlong ta. Labitang makita makaila og mahigugma sa Dios, labi sab natong ayran ug dumilian ang atong kaugalingon. Mosunod sa pagbadlong ang pagtulid ug may kalambutan sa pagtarong sa sayop, pagpabalik sa tao sa hustong dalan ug pagpahiuli kaniya sa matarong nga kahimtang. Katapusang punto 4, ang pagmatuto diha sa pagkamatarong kana mang Dios nung gitudloan nga magpahimulos ni Kristo nga pagkamatarong nga gikinabuhi nato og Dios nung gidisiplina aron mahusto ta taali sa Dios ug sa tao. Karon unsa may lugwa sa pagginhawa sa Dios? Ang lugwa sa pagginhawa pagawas sa Dios sa iyang kaugalingon pinaagi sa kasulatan alang sa pagtudlo, pagbadlong, pagtulid ug pagmatuto diha sa pagkamatarong mao nga mahingpit ang tao sa Dios, bug-os nga masangkapan alang sa tanang maayong buhat. Mao nang niingon ang 2 Timoteo 3:17, aron manghingpit ang tao sa Dios, bug-os nga masangkapan alang sa tanang maayong buhat. Dugang nagsaysay niini ang duha ka punto nga mosunod. Dios tao ang tao sa Dios, taong niambit sa kinabuhi ug kinaiya sa Dios. Busa na usa sa Dios ang iyang kinabuhi ug kinaiya, ug tungod yana nagpadayag niya. 2. Nagpalugwag mga Dios tao ang pagginhawa sa Dios. Mapadayunon yun natong hanggapon ang tulusang Dios pinaagi sa pagbasa sa kasulatan uban sa pagampo aron mapadaygan, mabadlong, matulid ug mamatuto ta diha sa pagkamatarong. Roman numeral 3, naghisgot ni siya sa pagdawat sa ginhawa sa Dios imong espada sa espiritu aron mapatay ang kabatok sa Dios. 3. Ang pagdawat sa pulong sa Dios nga ginhawa sa Dios aron maumulan sa Dios pagdawat sab sa pulong sa Dios nga espada sa espiritu aron mapatay ang kabatok sa Dios. Niingon ang Epeso 6 di ay 17 ngadto sa 18, ug dawatan ninyo ang salukot sa kalawasan ug ang espada sa espiritu, ang espiritu nga mao ang pulong sa Dios. Pinagis tanang pag-ampo ug pagpangamuyo, mag-ampo sa tanang panahon diha sa espiritu ug magtukaw alang niini sa tumang pagkamalutayon ug pagpangamuyo alang sa tanang balaan. Niingon ang nota niini sa D-City, ang pagdawat sa salukot sa kaluwasan alang man sa pagtabon sa atong salabutan
sa atong panghuna-huna batok sa negatibong mga una-una nga itiro sa dautan kanato. Ang kaluwasan sa Dios kanang salukuta, kanang tabuna. Ipasulod ni Satanas sa atong salabutan ang mga hulga, mga kaguol, mga kabalaka o uban pang una-una nga makapaluya. Ang kaluwasan sa Dios mao ang tabon nga magamit nato batok ning tanan. Kanang kaluwasana mao si Kristo nga nagluwas nga masinati nato sa inadlawng kinabuhi nato. Sa unom ka butang sa hinagiban sa Dios, kini ray gigamit nga isulong sa kaaway, kining espada. Ang naguna sa ang mao ang espiritu dili espada, nagpakita nga ang espiritu mao ang pulong sa Dios. Si Kristo ang espiritu ug ang pulong. Gisangkapan ta ni Kristo nga espiritu ug pulong ug espada nga hinagibang pang-asdang nga mopildi ug mopatay sa kaaway. Ang diha-dihang pulong nga isulti sa espiritu ni anang higayuna sa bisan unsang sitwasyon. Usara ang espada, ang espiritu ug ang pulong. Sa mahimo ng diha-dihang pulong ang permanenteng pulong sa Biblia, kanang pulunga mao ang espiritu nga espadang mopatay sa kaaway. Tungod niini dawaton gyud nato ang pulong sa Dios sa pinaagi sa tanang pag-ampo ug pagpangamuyo. Mag-ampo gyud ta aron madawat nato ang pulong sa Dios. Hinimo sa unom ka butang ang tibuok hinagiban sa Dios. Maisip tingali nga ikapito ang pag-ampo. Kini ang bugtong talagsaong mahinungdanon ug kinahanglanong paagi nga ikaaplikar nato ang ubang butang. Maghimo sa hinagiban nga magamit nato sa praktikal nga paggamit. Ang letter A, naghisgot ni siya kalabot sa kabatok sa Dios. Ang B, kalabot sa espada or ang gipasabot din sa espada. Ug ang C, D, E, F, G, kalabot ni siya sa atong kasinatian. Karon, kining sa episosize na espada sa espiritu aron mapatay ang kabatok sa Dios. Kinsa man ning kabatok sa Dios? Letter A, mao ni si Satanas nga dili lang kaaway nga naa sa gawas nato kundi kabatok sab siya nga naa sa sulod nato. Aron mabatukan kining kabatok nga naa sa sulod, mo sinati gyud ta sa makapatayng gahom sa pulong. Iampo ang makanunayong pulong sa Biblia aron mahimo kining diha-dihang pulong sa espiritu. Ang B nag-ingon usara ang espada, ang espiritu ug ang pulong. Mahimo nganing diha-dihang pulong ang giaplikar nga pulong nga gipamulong niya ng tungura sa espiritu sa bisan unsang kahimtang. Ang makanunayong pulong sa Biblia kanang pulonga mao na ang espiritu nga espadang mopatay sa kabatok. Munang ang Hebrehanon 4:12 nag-ingon, kay ang pulong sa Dios buhi ug nagbuhat ug hait pa sa duhay sulab nga espada ug modulot bisan sa pagbahin sa kalag ug sa espiritu ug sa mga lutahan ug kauyukan ug makahimo sa pagtugkad sa mga hunahuna ug mga tuyo sa kasing-kasing. Karon adto ta sa C, D, E, F, G nga may kalabutan sa atong kasinatian. Ningon siya sa C, labi natong dawaton ang pulong sa Dios pinaagi sa tanang pag-ampo diha sa espiritu, labi sab nga mapatay ang negatibong mga butang sa atong pagkatao. Sa kaulaian, mapatay ang kaugalingon, ang labing daotang kaaway, ang kaaway sa lawas. B, dunay mosamok ngani nato nga negatibong butang sa sulod nato, kanon gyud nato ang pulong sa Dios pinaagi sa tanang pag-ampo diha sa espiritu. Mapatay na ngani ang negatibong mga butang sa sulod nato pinaagi sa pag-ampo basa magmadaugon ang Ginoo. E, naampingan ta diha sa Iglesyahonong kinabuhi og sa pagpangalagad sa pagdawat nato sa pulong isip espiritu nga espadang mopatay. Ang espirituhanong antibiotic nga mopatay sa mga kagaw sa sulod nato aron makakinabuhi ta sa himsog nga kinabuhi sa lawas, sa himsog nga Iglesyahonong kinabuhi. F, gituman sa mga mananaog ang pulong sa Ginoo sa kanunang pagduol nila sa Ginoo aron mo kontak niya nga buhing pulong diha sa sinulat nga pulong aron mahimo siyang giaplikar nga pulong nga mao ang nagpaambit nga espiritu sa sulod nila. G,
Hingpit nga naumulan ang mga mananaog sa Espiritu nga pulong sa Dios aron mahimong pangasaunon ni Kristo og bag-ong tao. Ang iniusang tao sa Dios nga dunay ginhawa sa Dios isip espadang mopatay aron malaglag ang mga kaaway sa Dios og mapadayag ang mga anak sa Dios. Isip panginapos tuguti ko sa pagbasa sa bahin sa ministry. Ningon din kung wala ang pulong ingon nga espiritu nga mahimong espadang mopatay, dili gyud ta maampingan diha sa iglesyahanong kinabuhi sa daghang katuigan. Sa kapina sa tunga sa siglo, nagbiyahe ko namisita sa iglesyahan ug nakakontak sa og linibo ka balaan. Kung wala ang pulong nga espiritu nga mopatay sa tanang kaaway, wala naunta ko mga lagad dinhi. Kung gipasagdan pa nako ang akong kaugalingon nga masilo sa usa ka iglesia o sa kabalaan, wala na unta ko sa pagpangalagad. Ampingan ko diri sa iglesyahon kinabuhi ug sa pagpangalagad pinaagi sa pagpatay sa pulong sa espiritu. Mamatay na gani ang mga kagaw, dili na gyud makabintaha nato ang daotang pwersa sa kahanginan. Makakinabuhi dayon ta sa himsog nga kinabuhi sa lawas, sa himsog nga iglesyahanong kinabuhi. Kini ang nakaamping nako diya sa iglesyahanong kinabuhi ug sa akong pagpangalagad sa daghan kaayong tuig. Kung wala ang pagpatay pinaagi sa pulong espiritu, wala na unta ang akong pagpangalagad. Sublion ko ang paghatag og gibukaton nga buhi gyud natong dawaton ang pulong sa Dios aron aron sa atong kasinatian mahimong espada mo patay ang espiritu. Mahimo na nganing espiritu ang pulong, mahimong espada ang espiritu. Ang espada sa espiritu nga mampatay sa mga kagaw sa sulod nato ug sa daotang mga espiritu sa kahanginan. Sa ingon niini maluwas ang lawas, ang ilusyahanong kinabuhi o ang atong pagpangalagad. Makapalungtad kining dugay sa atong pagpangalagad, apan wala magdugay ang pagpangalagad sa pila ka igsoon. Sa ilang sitwasyon, ang pagpangalagad nila ang gipatay ug dili ang kaaway. Maampingan unta ta niini ug atong pahimuslan adlaw-adlaw ug tugutan nato nga ang espiritu mahimong pulong nga mopatay sa tanang kagaw nga ni kanato. Dayon ang Ginoo.